Hi, mga guys. Sa dili pa ta magsugod. Na ako'y sorpresa kan antanig saging. Ani ah. Kaning saging nga saba ni. Shout out sa pamilya mga Jaime sa Kadahuan, Talamban. Hi, hi. Shout out sa akong amigo nga si Noel og iyang pamilya. Napatay anagon diha og saging tungdan. Shout out diha sa Dipolog, sa Miputak, sa Waray-Waray Gad, Katbalogan. Ang istorya aning kung ako ang pasultihon, istorya kini bahin ni Kunsing nga sa iyang pagkadalaga ana si anak daan. Una sila nagkita og si Bincio. Kani si Bincio dili ni siya mga yuhay sapatos, shoe. Tao ni si Bincio nga wala gid siya gusto o wala kay siya amor o kanang apeksyon sa iyang anak ni Kunsing, si Nene. Na kanisan si Nene kay nalagi sa ni siya pagka bugay-bugay po nga bata, gamay pa pero siaw ba. So mao sa nay rason ni Bincio nga murag dili kay sila close. Unsa man og kamoy pasultihon pod angayan bagyod nga dili makigsandurot si Bincio kang Nene nga anak ni Kunsing o iya na lang ayom-ayomon aron malipayon ang ilang pamilya. So atangi sunda og paminaw ang drama og subscribe palihog. Salamat. Yes. Kini akong problema bahin sa kong anak ug sa akong bana nga dili gid magkasinabot. Ang butong anong gikontrahan gid niyang akong anak. Kay kini akong anak gud, anak pa man nako sa akong pagkadaka. Way hinungdan nga kuwang gid kay siya sa pagmahal sa bata. Pero arong inyo kung masabtan kini akong problema, ingnon ko ani sa pagsugod. Nene! Nanay! Nak! Nanay! Nawala kita rin ang duha kahiwang manok. Sabaw naman ay nahabilin. Imong gikaon? Wa nanay, oy. Usag naman ko. Kay kita may natungan o pangaon. Aw asa di ay. Di pa man to'y duha kahiwas manok good. Nya karon sabaw naman ay nahabilin. Hala, kitangap to sa iring nga dako ko, nanay. Unsaon, lami man imong nilat ang manok. Unya, gikabungkayan pag yun nimo. Ha? Kisa man sa iring nga ang nagsungkab nga wa man tay iring diri. Aw, wa nay lain. Si Tatay Bencio na say naglanlan ato. Ako lasan? Oh. Pirmi na lang ako. Walang gimoy laing na ilhan. Ako lang gid pirmi. Ay, kisa pa man dailain, Bencio, nga kita ramang tulungan, he. Di ba sa kumutuo nga si Nini mo'y nagkaon ato kay bago pa maminahong magkaon. Gawas pa di siya makahurot ato, kay dagko magkitughiwa ang manok. So, ako ang inyong pasangin lang. Ha? Naa mo ebidensya, ha? Naa ba mo ebidensya nga ako'y nagkaon sa manok? Naa, Bebe, unsa mo ko ninyong ebidensya, be? ngisi, be. Unsa? Ngisi sa. Oo. Awa, nay. Nay, napay nipilit nga daon sa kamunggay sa ngipon ni tatay, oh. So, may buti pa sabot, anak, Bencio. Manok din na. Nga dahon naman sa kamunggay. Oo. Kada ko diferensya sa manok o sa dahon sa kamunggay. Be, isperlinga ko ninyo. Ha? Mga bright magamo. Ay, nalang ta, Bencio, eh. Di na ko mahibong mo, basta kaon na. Bulimod pagod ka bisagaan ng ebidensya da. Unya, unsaon naman ron, nay? Aw, magsuwa na siyang sardinason. Abi kay kabuhi ko man kuha ng sardinas. Kanagi niya ipasuan ako. Imo magkitaon, para paniudto man to nato unta. Sige, cute ka, tatay. Makaputput ra ba ko nun ng mamakak? Grabe. Tungod lang sa duha kay hiwa. Mabutbuton ako. Awa, nay, may angko na. Siya
Seryo gid kaayo ang duha. Unya, usa ka adlaw ana, may gihangyo ang bata. Nanay, paliti kog panty, pi. Puslot naman akong panty, oy. Ay, ingnas tatay ni mo ay. Tatay Pingshu, paliti kog panty, tatay, pi. Puslot naman ang ako ang panty. Agwanta ka na. Ha? Ang gani kong reklamo na akong brief nga, garter na lang ni. Ay, Pingshu, litisad na, oy. Namarayag na ni mo bata, oy. Paliti diha! Imo man ang anak. Pingshu! Nasabot na ko nga murag wa gid makadawat si Bensyot sa kong anak sa pagkadaka. Mao nga nagkasulti gid mi. Day Konching, Sa natuog na ka. tuog na. Itubag pa man lagi ka. Oo, paano mo ka? Naaday na tuog nga mo tubag pa. Bukan mo eh. Tuog na ko sa may tuyo ni mo. Magsulti sa tagod. Sa matong panagsultihan. Kining Day Konching. Pananglit ba? Mamatay ko. Maunsa man ka. Aw, tingali mamatay pod ko. Ay, alang. Mahal gini ko sa mga asawa na. Magpakamatay ka, Day. Buang ka diha. Ano gusto mo pagkamatay masag ko? Mingo mo ko ka nga. Tingalig mamatay sa ka. Oh, mao ba? Hala no? Wala ka mahibaw. Nga usahay ang sobrang kalipay makamatay man po. Unsa? Pagkakidot. Laina sa ng pagkasultiya dayo eh. Oh, prangka lang ko eh. Prangkahay na lang tabinsyot. Buot mo ipasabot. Malipay ka kung mamatay ko. Amot lang binsyot. Sumaya ka nung kamatay eh. Laina ni mo dayo eh. Ikaw mo ilain. Pagkapahiupos kay ka. Sa wa pa ta magtipon, may pasalik ka na ako. Pagkun unsa ko ni mo kamahal, mauusap ang pagmahal mo sa akong anak. Pero wa ko na makita, binsyot. Oh, ang kuno na ko. Nga uga kay akong pagtagad na bata. Ang saon? Saon sa kunang bata nga murag wa man respeto nako. Hala, o kinsa man sab kunoy ganahang mo respeto ni mo ana imong didad-an sa bata, aber? Ha? Sige lang day. Ugma. Tarungon ko na siya day. Dili na ako siya pasang pitong tatay. Mas kang hanggawa gid mo utok binsyot ay. Di na ako siya pasang pitong tatay. Daddy na. Unsa? Day nene. Dali ragod. Nga na tay binsyot? Ne. Sugod ka ron. Ayaw na ko tawag ang tatay ha. Aw, okay na shoot. Hindi na may buot na kung ipasabot. Dili na magkakamusukot nga musangpit ko ni mong tatay. Magbinsyot na lang ko ni mo. Ay, di lagi tayo na mao. Ano day ka oy? Hindi na akong gusto mo sangpit ka na kong tatay. Kaya nga kung gusto, magdadi na ka na ako. Wow ha? Social ha? Magdadi ko ni mo? Oh, daddy na itawag na ako. Dili koy, maawaw ko. Nga nang mauwaw mo ka. Maawaw ko. Kay og suguon ko nimo, moingon man ko, Daddy, tiara imong gisugo nga buwan. Lain ka ayo, manuko ka. Nya dako kay kag tingog, moingon na padayon ka. Nini, pangutang sa ditog buwan sa tindahan. Nya kailan ko nagmahalin na ning plastic. Nya mutubag dayon ko. Pagpatimbang na sad ka, Daddy. Yak, kalain oy, dili ko oy. Di naman ko mandugo ni Mugbuwad. Baboy na atong paliton. Baboy na? Ha? Makakaon na di ay kong baboy. Oh! Mga nga sugod ka ron. Sangpiton ako ni Mugdadi. Daddy? Lain na gid oy. Di lagi. Ingna, Daddy. Daddy. Binsyot. Binsyot. Daddy Binsyot. Daddy Binsyot. Kana! Good! Sige. Tawag ako ha. Kalit. Muadto sa ko sa layo ha. Unya. Tawag ako. Imo kong paduulon diha. Okay? Okay ha? Sige. Tawag ko kalit.
Nanahin ako gamay. Sige, tawag ako. Paduula ko niya. Sige na, tawagan ako. Dali lang nga reshoot! Hanggaw yung bataan. Bugo. Kinsay ko plano mo, Bensyot? Da, kanay mong anak. Bugo kayo. Gitudluan na. Di ka pong kasabot. Usa di gitudlo ni mo, sad? Akong gitudluan sa pagtawag na akong daddy. Gitawag magkahak ka. Gitawag mo lang. May palayo pa ko niya gamay. Para iya akong tawagon. Giyon sa makas pagtawag. Tingnan ko. Dali na shoot. Uy, batasan ang imong anak. Bugo na. Bugo na. Wapay batasan. Ay, sa pag-anak, shoot. Uy, abi kay di man na ni mo anak. Ing anak, kung na mo pagsulti. Usap na itawag na ko na. Di ba bugo? Pita, uy. Sabay gusto ni mo, shoot. Gubot o buwag? Tubag! Day kunsing. Ay, mainom ta. Inom sa tindahan. Iam tos din na mag-inom. Kita, shot, ha? Nindot, pilispistos tindahan. Inom ta. Bugnaw kayo na eh. Nakupunuhan niya. Salimbong na sa kainit sa adlaw kon. Sige, sige. Pasok, Sige, pasok. sige. Tagay. Tagay ba diha? Palit sa ko. Ay, dagan lang. Ano mo lisod? Ako yan ko na nang sa kulungnik, be. Sige. Sunod na inyo, ha? Ako rin bahala. Sige, pre. Eh? Tista. Tista. Bebe. Gege. Sabay sa taon ni mo, prebe. Aja, kanta inom sa dake para lami kayo ba, ha? Saman. Bay, dulpo, saman. Shot. Nanesod ang baso. Ay, Bebe, ako na inom, be. Salamat kaya. Ano? yeah. Abe, ako ba? Tanindo tayo mo. Mamam. Kondisyon na kayo. Bisa na kayo? Sige ba? Tagay pa! So, Okay. kaya na to rin. Kuha mo, kabantay nagtagsa naman tagbaso. Sabi na. Sige. Sige, Saban ba siya? ako lang sa kanta niya sunod. Ikaw. Kamu rin bahala. Sige. Kanta sa ta. Kanta. Asas tatay ni mo ni? Nilakaw man to, nay? Ngano man ta, nay? Papaliton ta na kog sabon para kaligo. Ako na lang, nanay, pi. Kikatos tatay Bensyot. Milakaw man to, murag kuan at tutos ilang noidol po. Bida ng tawhana. Sige nak, ikaw na lang palit, be. Ako na kanta Kanta. Pagkala ay di kahimtangahan, naas balay uban sa asawa, kining tanan tungod sa COVID, wala na'y trabaho, sige lagligid, sa balay ang atong kalipay. Kanta, pawas kalaay. Ang asawa, kidhat-kidhatan. Daw, anay mo baiin, mubagid-bagid. Mag-ampo ta sa kahitasan, tulalala, nga mawalang gikahadlukan, tulalala, coronavirus ang pangalan sa uban, maoy kamatian kung masakit, di kaduawan. Ang gobyerno daghang natabang, tulalala, kaysa bugas gipang tagaan, tulalala, nakapait kay walay sudan, asawaray tuslob-tusloban, kada adlaw moray isudan. Mga manok wasad makitaan, lupad pangagpako ang mga manok. Okay, Asang bugas o ba? Lupa ng bugas. Sige, sabi na kong limot mo ng mga kanta-kanta da. At abin mo magamit yung sahay ng inanabak ang mahindag balot. Practice sa itong tingog ka na, oy. Kaya mo sakit kang, balat! Kana. Balat!
Manok! Manok! Nya naay mangutang mingon ni kag bulhot. Bulhot sa tagaan. Ilahan mo tiban eh. Sa tao kay. Wala magbuhis ni Iban. Aya. Sibat eh. Sibat sa ko dire eh. Sipat ka na rin. Diba? Ay, as ka paitan kinabuhi ah. Ambot ka ha. Ay. Pre. Pero pre, di ba mo ng anak padung dire pre? Di na ako na. Anak mas pagkadagas kong asawa. Oh, hibog yan po ng anak-anak. Ambot, kung siya mahal na bata, sipat kayo na. Maayo, na may load. Iyay. Ano man? Atex na ko, be. Iyay. Awaran kung sa kabugay ni bata, pre. Sipat yung kayo. Huwag kay buot bata ka eh. Ang sa inteksa, yaba ka niya. Abi na kung palit kag load. Joke naman tunoy iko. Upalit ko. Ngita kag palito? Mupalit ko, dili palito. Ayaw lang kong kasuki dahil sa imong tingo ay ko kasingkahe diha. Kaya di ko bungol. Sa may imo? Mupalit ko og safeguard. Naraman na. Unsa bang SIM card? Globe o Smart? Moy, pagkakidert. Tatay! Naalaman din ka din ni tatay. Kipangitak ka ni nanay. Sige, makag-inom, oy. Oh, ito may labot mo. Anak ta ka. Pre, saan inaan ng bata, pre? Ano? Mas nabatir ko ni mo, pre. Salbahis ning bata, ha? Salbahis. Ha? Musukol ni ama-ama. Ikaw mo ay salbahis. Ikaw mo ay salbahis, oy. Imo lang ipasaktan si nanay dito sa bahay nga daghan kay kitrabaho. Samtang ikaw, sige kag inom. Murarapag mo kasto. Uy! Pida! Oh, Ikaw bata ka ba? Layas, libi! Layas! imo kong palayason. Oh, layas na! Isumbong di kang nanay, ha? Imo kong palayason, ha? Isumbong ta ka, ha? Sige! Sumbong! Lubot intong! Pre. Lukon mata! Uy, pre, unsa mga ka, pre? Sukul kag bata. Maurtoy bata nga murag tiguang! Unsa palayason ka? Oh, nanay, iya ko palayason. Nauwaw ko, kay diyan si Naydol po. Buang kiting tawhana na. Karon na gini ni Kuli. Ha? Nag-inom-inom na siya dito, ha? Karon gini ni Kuli. Unsa binsyo? Imong palayason ang akong anak. Ay, musukol mga ako ng bata, ha? Huwag respeto. Kisa ba din buot ninyo? Ako! Ikaw! Ikaw, ha? Oh, ako! Pero sa imong gibuhat no, murag ikaw ang way buot. Malugdong ako man! Tungod kay may patol ka ng batang way buot. O kay may patol ka, labaw ka pang way buot. Ayaw pagbuot-buot! Hinam na ay, way buot. Ganawa ko may mga wayo, Noy! Ayaw pang buot. Ay, pagkakidon! O sa to, palayasan mo akong anak. Palayasan, Noy! Ihatag na dito sa man! Ikaw mo ilayas. Kay LSI ka lang din, he. Unsay, Ilisay! Local stranded individual ka lang din, he. Di ka taga din, he. Amo ni, usa ikaw mo ilayas. Chupi! Nakadungog ka. Chupi! Wagid mo layas ang kanahan. Pagkagigignaw ni akong banabana. Kay bisag ipalayas na, wagid mo layas. Kay laki, nakagasto na kuno siya pagtukod ining bay. Pero di ba sad mahimong ako ang mulayas kay amo maning yuta. Kabilin man sa akong ginikanan. Unsa may kong buhaton niya akong banabana? Nga di man gid sila magkasinabot og sa akong anak. Unsa man og kamo ang pasultihon? Konching. Sir Buin, ay ko. Ang maayo untaan nino dito ni sa suliran ni ato ni Bathan. Ni ato ni Elimbatan. May pa. Ato dari suliran ni padataon ni Hindi Kutsing. Sakto di ay. Pero Kay- kung midi mo siguro ni kuhan natin. Bitaw sa dunoon, Pero pero- ka mag-away mo sila siyang banag og ang bata. Badabana niya og ang anak kay maglalis mo sila. Pero mga binuang nagagod sa bata. Binuang Pero ra ay ang tao tao. ba? Kana bata unta aman na imo Aman, na sakyan para di lang nimo kontrahon mo na kinaiya sa bata no pagkasiya or sana ay kuan nila ganang ama nimo nya imo sakyan kun magkomedya siya para way hasol
Bitaw, Pero, tinuod na. Ikaw oo. sa Binsyot ay pagsukol sa bata kay ni ana biyang Ginoo di ka makasuod sa gingarian sa langit kung ang imong kinaiya dili sama sa usa ka bata. Mao ba? Oh, naa man na sa Bible at pres katong dili ka makasuod. Kada bang ang kiniiyas bata gud ati pres baliwa lang ba? Way- Kitan wa. way kuan, way libog, pagdumot, way wa tanan. pagdumot, ana. Okay, ang mag-away ang bata ini kuman, mag-uli Wa naman sa naman, gyapon. oo. Inana man, mao na nga ikaw Binsyot, ayo nang saking una-una sa bata oy unsa man ka. Am-aman lang na nimo. Ang ay. aman ran nimo, Ana. ulug-ulugan na nimo kay malingaw pa ka ng bata, nindot pa kay ulug-ulugan na nimo kay katawa man ka, nindot man apo-apo Nya, sa bata. hunahuna sa nimo kanang yuta nga inyong gikuan dili biya na imo, dili Dili biya na mo siya. conjugal kay di mo kasal. Oo. O sa kabili na sa imong kalivin, no? Oo. Nya, kanang bay daan naman kana igo lang kang nagpa-remodel do na Remodel. kay gipausab, ano. Munang ug panalitan mo pahawa ka, na ina na lang kung ambe uli ilang ko sa akong kuan, nagasto ani kay mo pahawa ko. Di ko sa siya pahawa yun, katangan ni Binsyot. Pero kisa to pa kunching. Dai, Ya to lang kunching. nag-abogado dai. Ah, Abogado na lang anak mo ipakuana. Ah. Aron mahusay gid ka. May pa. Mahusay mo. Ana na lang day ha. So salamat sa imo pagpadaan ng atong tulumanon. Kuda ko ang paso tihon.